masabtan nga naatay pagtuo nga nahimo natong partner sa atong ministry. Gift man ni gihatag sa Ginoo. Amen. Dili lang ni pagtuo nga din taman ra sa gilitok. Apan pagtuo ni nga nay kamot. Pagtuo ni nga nay tiil. Pagtuo ni nga naay hunahuna. Amen. Praise the Lord. O ang kanindot sa mga born again or sa mga Kristohanon, mingon magita nga, lakaw ra ginis pagtuo. Amen? Lakaw ra ginis pagtuo niya, mao man gini realidad. Kaya kung di ta maglakaw sa pagtuo, di yun ta ka-expect o kining kanabitang meaningful kaayo nga ministry na somehow dunay daghang testimony na imong masulti. Amen? Kaya nakabatunta sa maong tawag, nakabatunta sa maong ministeryo, nakabatunta sa maong kaluwasan tungod kay mo ni mituo man ta. O niya, di lang kay diya nga mituo ta, atong gipakita ang ebidensya sa atong pagtuo. Hitikangan nato atong pagtuo. Hallelujah. Naunsa man gining faith nga nganong gikinahanglan, nganong partner ni nato sa ministry. Nganong gikinahanglan maglakaw ta si Pablo mingon nga, walk by faith, not by sight. Daghang kag mga challenge sa ministry nga usahay makainta nga murag nabase nato sa atong nakita. Kita mga pastor sa makainta makasabuta sa atong kongregasyon, posible o dito kasimba kay nag-pressure to sa baryo doon, nag-pressure to rin sa unsay problema. Kay sagaran na nga challenge na dili kaliw ang pagtuo kay mas nakita ng mong problema. Mas ma-overwhelm ka sa imong nakita. Muna nga gikinahanglan ma-empower ta sa pagtuo kay mo ni pagtuo nga daw naglakaw ta nga way kinag-away sa kalibutan. Nagtutok ta in the spirit. Muna in the Bible, maglakaw ta, walk in the spirit, not in the flesh. Walk in the spirit, ito maglakaw na sa pagtuo. Muna nga na panahon si Pablo, ribati sa Katalaw, sa panahon nga nag-mission ta, pero ang Ginoo nag-exulti niya, kay naasay constant na connection. I-encourage sa Holy Spirit nga, lagaw kay dana ko'y giandaw ng mga tao dito. Muna nga confidence siya ng obey. Time to time, na-testing sa itong paglakaw. Kaya na'y panahon nga usay nga itong nadunggan ng ator akong gibati. Na'y panahon usay nga itong na madunggan o ator akong nasa kondisyon, tungod na kayo usay, dagang tag makita. Mudungo tawin, mura ko'y sunod akong bulsa. Pag muhangin ka, mura mating ulan, na'y panahon, di sa akong mulakaw. Dagang tag pwede himong rason. Kung lahi ang dimension sa paglakaw sa pagtuo. Kaya paglakaw sa pagtuo, regardless sa estado sa atmosphere. Amen? Regardless sa unsay condition sa panahon. Because you want to walk in faith, walay bisan unsa or bisan kinsa nga pwedeng mo-obstruct or mo-babag sa imong trabaho sa pagministeryo. Nagdudog ko sa una ba? Hantod time mahuman man ako kumingkod. Kung nagnalang may schedule nga krusada sa Surigao, o niya, alanganin kay gagol ko, ito, gastos ba kayo ang Labi na magkrusada tagladyo. Yan kaya nakakuwit naman po. At ito kustoon. Pulman ko mga instrumento ba ni Pastor John? Tingnan ko sa mga kita, gabaklay ko, pasan ko sa instrument. Nakita yung ini mo, Lord. Dahil ko na ko ni sa kinan, Lord. Wala ka, what to you make sure you, Lord? Baka pamimagine. Ang Ginoo, mubuhat yun. Mamuhat yun ang Ginoo even to the last minute. Not even in the last seconds.
Siya ang Ginoo nga di maguna, di magulay, He is always on time.